mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Leticia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, "Luha." Ako pala'y naging sangangal. Day, Leticia. Hapit naman ang fiesta sa ato. Dili ka mo pauli? Upauli, day, oy. Ato na gud ang lugar ang magfiesta. Mamauli gid ta, oy. Sige, Day. Dungan lang tagpauli. Sige, day. Kay magwara-wara kita didto. Mao gyud, Day. Manangit sa ko sa atong boss na mamauli tang luha. Paano ka kinauli kanak? Gamingaw na sad kay ko ninyo pagod. Kinsa may kuyog nimo paingon din hinak? Si Marisa, ma. Moari to karong taud kay manuroy man ni. Mamahuway sa taday, uy. Ay, gikapoy ko sig lakaw-lakaw, uy. Sige, Day. Ah, anak ka niya sunahan. Ay, mayo niya kay Lando. Ay, gimingaw. Nagit ko din sa ato, Day, uy. Ako sab gani, day. Nindot din sa probinsya, no? Kay pares ko ang hangin ba? Pres! Pres, ay, kustoy! Uy, mga classmate! Kamo manggudi ay na. Ay, Day, biyaan sa tika kadiyot, ha. Ako sang ato na ko mga classmate. Ah, sige, day. Dinhi lang ko. Pahangin lang ko dinhi. Ah, sige, balik na ko dayon. Maayo pa si Day Marisa kay nanguli pang iyang mga classmate. Asa na ka ning akong mga classmate? Wa man gid mamauli. Hi. Oh. Ah. Ay kadlaw na ko. Di ko daw mo tao. Nakita mo ko na ako nga naglingkod ka dinhi. Unya wa kay kauban maong giduol ko nimo. Ah, ako day si Jewel. Ikaw? Leticia. Migo na tayo. Sure. Gwapo sa pagtawahan, Nada. Hoy! Ay! Hala, no? Hala no, ikaw ba? Makuyawan man sa tanim mo, Day Marisa, uy. Hoy, ako may nakuyawan ni mo, Day, kay nagnisik ka nga ikaw rang usa. Da. Nahimuot lang ko sa lalaki nga ni Dool na ko, Day. Gwapo man good. Kinsa man? Si Joel? Uy, nakailalagi ka niya, Day. Oh, nakitaan di ka, uy. Nakiglamano ka niya. Unya, ngano nakailaman ka niya? Nakailaman ko niya, Day. Kay taga Kanluhangon ba to siya. Nga naman, ganahan ka niya? Hmm? Gigwapuhan na ko niya, Day, uy. Day, regards ko no. Ha? Kinsa man ang regards? Si Joel good. Aw. Iya ko no kang ariono niya. Ngano good? Manis ko kuno mo. Abi na ko, di ka mo kuyog nako dinhi sa diskuhan. Day. Amigo na baya ka. Maong, nisalig na lang sab ko nimo. Salamat, Tet. Ah, ato sa dito sa unahan, no? Maayo dito kay Mingaw. Kay nasa play sulti mo. Ah, sige. Unsa ni mong isulti na ko, well? Kuan, Let. Ay kasuko ha. I love you, Leticia. Joel, Bisan tuod og bag-ulan ta nagkaila. Ganahan ko nimo. May chance ka ko. Bitawel, uy. Nga mulimod pa man ko nga ganahan man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. Oh, Joel. Ako na kang gisugot. Salamat dit nga imo ra gid kong gisugot. Salamat gid kayo. Lupig man ko nimo, Day, uy. Nga lupigan man. Ang. Nakauyab man ka sa itong pagpauli din, he. Nya ako, wa in town. Ikaw giday. Nataghapan ra to, uy. Unya, unsaon man ni ron nga mamalik naman ta syudad. Mabiyaan ni may muyab ini. Mananghid ra ko niya, day. Di na ko gusto nga mubalik pa kas imong trabahoan, Let. Ha? Nga naman. Kay mga asawa na ko nimo. Joel. Na, muri gidangat. Kun mauna ako talay usang mubalik ini. Dili magud siya musugot, day, nga. O balik ko sa trabahoan. Sige na lang, uy. Ako na lang ingnon ang atong boss. Pwede na ka mobalik eh. Magminyo na ka. Paibawaan niya ko hakon kano sa mo magpakasal kay mopauli gid ko. Sige, day. Let, muadto ko sa inyo ron ha. Nga naman. Matubang ko sa imong mga ginikanan. Joel, tininuod na ginang imo. Unsay pagtuon nimo? Binuang ning ako ha. Muadto ko sa inyo ron. Mga tubang ko sa inyo. Mga sawa ka ni Leticia? Unoy? Unsa man, Leticia? Nagkasinabot na mo nga magminyo mo. Opa, nagasabot namin ni Joel nga magminyo. Ay, unya day, unsa man ni? Atong minyo uning imong anak. Aw, ni amay mga sawa na hala sige. Paminyuan na. Day, minyo na mo kita. Gusto na ko nga adto na ta mo puyo sa mong dapit. Oh, kun mauna. Malayo di ko sa akong mga ginikanan ani. Awa na gid na kay minyo naman ka. Ah, sige lang kay kung may lugar ganita, muduol lang gyapon ta sa mga. Sige dong. Dong, na ako ibalita nimo. Unsa man na, day? Mabdos na ko, dong. Maayo hinuon, day. Kaya hapit ako mahimong amahan. Naunsa naman ni si Joel. Sugad lang nga namabdos ko. Nausab naman ni siya. Dugay na kay mo pa uwi. Oh! Joel! Joel, naunsa man ka, uy! Imo mo gud kilamba pultahan. Ano day ako ilang ba, ha? Palaga, ha? Palaga. Joel, asa ba? Asa ba sakit kayo akong dawgay mo gikubot? Ayaw pagreklamo kay magkainom ko. Ha? Hindi mo kwarta nga kung gigasto. Ako ng kwarta. Kung ikaw, palamyonon ra ka din, he? Mong ay pagreklamo. Joel! Abi ba na ako buutan ng bana nimo? Lagi te. Buotan man ni siya sa una pero karon nausab naman. O kung dili ka makaagwanta, pauli sa ako oy. Ako lang sa ni paminawon te. Kung dili na gyud maagwanta, mopauli ko sa ato. Dito, gusto na! Gusto na sakit na kayo kulawas kay magikulata. Nga naman ka din sa akong pag-abot, ha? Nakikita kasi mo lagi, ha? Dito na itawad ko sa ubos dong, uy. Na ako'y gipalit. Mga tarungan pag yung kada. Gusto na! Gusto na, dong! Gusto na! Gusto na! Ikakauban sa mong laki. Patyo na ka! Pasaylo ako, day. Dili na lang ka mo inom, dong. Kay kung mahubog manggod ka, imo magugong kulatahon. Dili na ako, day. Mag-usab na ko. Hinaot pa unta, dong. Salamat. Aray! Sakit sa kong tiyan! Day, day! Oh, no. Dong! Dong! Sakit na kayo kong tiyan, Dong! Ha? Basig mga anak ka, day! Tadong tigas para ka! Dong, hinaot unta nga mag-usab na ka. Karon nga may anak na ta. Ay, kabala ka, day. Magbinuotan ako kay Papa na ba ako? Salamat, Dong. Dong, luyahon man kay nga tong anak. Basid, ingon anak lang gitingali na siya, day. Mura magkalahi gid sa akong tan-aw, Dong. Ato lang siyang obserbahan, ha? Kung magluya ganin ini siya, ato lang dadun sa ospital. Dong Joel! Dong! Dong! Nilag ko man ni bata, Dong! Dong! Dong, kumusta na nga mong anak? I'm so sorry. Patayin siya nga nabuti sa ospital. Anak ko! Dodong! Himo ba? Ako pakit nga mag-uol ka. Nalubong na nga to, anak. Dili lang gyud ako malikayan nga mag-uultong. Sige lang. Ah, di gito para ato. Mapaabot lang taday nga makaanak ta gae. Tinuoday, mabdos na ka. O, Dong. Maayo hinuunday. Ang pingig ng imong gimabdos ha. Ayaw ka balaka, Dong. Ako nang ampingan. Napuisit mo! Di ba? Dong, unsa man? Ano nga na ko na napagulatan nimo sa itong mga anak? Mga buisit mo, mga dagko mong kaon! Wa mo ikatabang na ko na! Ngano mamuhiboy man ka nga imo man ang katungdanan na papakaon na mo? Ay, kung surang-surang nga, ha? Ha? Dili sobra na gyud ka! Ibalik ko sa mas batasan nimo nga hingulata! Hindi ko sa ganang tinuod nimong batasan, Joel! Sagdi ko kung tulatahutan mo kay ako'y nagpagkaon ninyo! Mahimo ka rin pamutlan ta mo so! Anak! Anak, takan mo! Ginagawa pinuto niyo ba? Takan mo! Maayo gani kay wa man mga matay. Hapit gyud ti. Kun wa pa mi makadagan, nangamatay na tingali ming tanan. Ngayon say plano ni Maron. Di pangyo lang sa ubi. Ako lang sang ibili nimo nga akong mga anak. Manarbaho ko aron maikapakaon ko nila. Ang anay problema nako, igsuon gud ti ka. Ako na bahala sa kong pag-umangkon. Basta ayaw na gud pagbalik sa imong bana ha. Dili na na mahitabo ti. Ako na siyang kalimtan. Kay pulos na kasakit ang gihatag nako. Akala ko ikaw ay akin. Maayo na lang gani kay maigsuon ko nga nitabang nako. Og nalayo ko sa mga kamot ni Joel nga grabe na kahingulata. Sukad sa mong pagbiya, wa na ko'y balita pa niya ug wa naman pud siya magpakabana sa among mga anak. Kanimo Joel, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga mag-usab na kasi mong pagkatao. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga hikalan, kaagi ni Leticia nga tagakan Tubaon, Tabuelan, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, luha.